usab mga kahandos. Lain na sa kahugna sa atong talamanon, mga balak ni Byron ni Bail Lebrado. Kaya kong balak, maghubit kini sa gugma. Labi na gyud, kini balaka, balak ni pang Rayna maghandos. Di ba ka nandun ay Rayna? Bisag minyo na ta? Kanang Rayna o mapista tong hanyoon? Bisag maminaw tong kasawa? Wala paboritong kapitan. Mga kapitan taon. Bisag maminaw ng asawa? Hanyo niya po sa Rayna. Anak man mga kinab. Atong kinabuhi maghandos. Trabaho lang, walang personalan. Hindi po gunagot. Sa mga babae mo sugot og minyo. Kan magandos. Dili ta maglangay. Nasab nga balak nga pangrayna. Ang akong balak ko ning tagna ning adlaw mga kandos. Ani akong balak ka naguluhan. Love is like a magnet. Love is like a magnet. Pagbarug ko sa inyong atubangan, tumang kakulba ang naglimin sa akong dughan. Tungod kay wala ko kapangandami kining tanan, apan akong paningkamutan nga kamong tanan akong malagaran. Daw nawad-an na ako sa kaisog, sanglit kining mga tuhod, sa tumang kahadlok nagkurog. Apan ningkamot ako sa pagbarog, aron ang hinagawhaw sa dughan inyong madungog, ug ako manghinaot nga atong haraning kagabhion, siya unta magpatalinghog. Ni siya ni Imi ang matahom mong panagway, nga daghang mga binuhat nga kanimo naglaway, ug sa imong gugma sila nangindahay. Apan ang tanan misangko lamang sa pagmahay, tungod kay silang gibati diha kanimo, dili sila makapabuhagay. Imong kamahalan, ako kanimo na love at first sight. Kay matud pa ni Lolo Dimit, ang apuhan kong tagalagit, ang gugma sama sa magnet, nga kung ikaw magpalapit, ikaw kalit lamang mupilit. Emong kamahalan, dili ko ikaulaw, nga ang pagahus kanimo dako kong kahidlaw. Aban akong paningkamutan nga kining pagbati mahanaw, kay basin unya ang kapikas akong kinabuhi maoy motyabaw. Yami emi nga maanyag, kini ang akong tambag, pagtuon gayud og pamalibad, kay dili tanang gugmang gipangladlad, puro matuod ano na lamay mulubad, kay naning kamot lamang sila aron ang imong panty mahubad. Aga magandas. Mga kata ko nga balak nga naguluhan, love is like a magnet. Mo itong balak magandos alang sa mga kandidata. Maghinaotang nga mubalik na kanang nga mga kandidata og doon ay fista aron nga malingaw sa maghandos ato makahigalaan diha. Ngamutan aw sinuhang adlaw sino nga pista. Okay magandos, akong usbon mao kadto nga akong balak nga naguluhan, love is like a magnet. Oy, love is like a magnet. Dili magandos, dili love
is like a magnet. Love after sight. Ang mga das kinalang inyong alagad sa kahanginan. Handos 98 by Rooney by Librado Bingon. Daghang salamat sa inyong pagtanaw o sa makausa pa may adlaw pag-usap ka natong tanan.